Cebu City dismissed Mayor Michael Rama mipadayag sa iyang kadismaya sa pagbaliwala kaniya sa nakalabayng Sinulog 2025. Si Rama ang kasamtangang chairman sa Sinulog Foundation ug nabutang ang iyangan sa programa apan gamay kaayo ang letra nga dili kuno halos mabasa. Gidugang ni Rama nga dugay na nga nakahanay ang programa alang sa Sinulog karong tuiga apan kalit lang giusab ug wala siya pahibaw. Gidugang niini nga wa usab motambong ang mga stakeholders dihang nagpatawag siya og tigom. Gihulagway niya nga nawani ang Sinulog Foundation kay nagpasulabi ang mga kadagko sangan sa mga commercial sponsors. Gilabtikan usab ni Rama ang opening salvo nga wala gyud mahatagi og importansya ang Sinulog Foundation. Nagyod ang Sinulog Foundation. Mura to'y opening salvo Rainbow nga ang Sinulog Foundation nowhere to be found. Ang tanan nga ni-offer, I do not know kung naabay Sinulog Foundation. Kanang Sinulog Foundation, Board of Trustees na.